Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bini'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada dinai si saging kutua mga muhadaratan miyauna yung iya mga dawan si Islam na di paka dairan paka sumpah-sumpatan. So aya mo dutan man to sa gyud ka iya oras tanuna na gyud ka iya bituan no bahasa Arab sa min ahwali yaumil qiyamah, min ahwali yaumil qiyamah. Aya manaw to na supad ko mga pakalaklak ama penggulawla si ku alungan na mauri. Nah gitu susah dun na pumanutuntan no ka ubari kalak yang ginawatan no na makanggalbok sa mga pipiya mga simba nagu anto na ini na kapalaguyin naging kutua mga lalangan o Allah subhanahu wa ta'ala agu sa siyubuyan. Paganay si isa gyud ka iya mga ayatan piangalo yung Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran na isaw aging kayating wala yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Suwatig wala so gawi aalungan na mauri apulaguyeno manusia so pagarinian pelaguyan yan si inayan pelaguyan yan si karomanian na gusto mga pagarinian na gusto mga bawataan yan nagiuto sukar naging kutua masa aw mani isa na pelaguyan yan so padiin kasabab sa giyong kutwa mau utunian adinian mi pengganaganat na ayam ana na dinian mapunagutiap si ama iyan anta ka si karumanian si wataian kagibu ginawan yan ni kasasadatan sa giyong kutwa pamanamasa apakalakalak agiutus alungan na mauri. Agi asok soalan natigin na di kulli amri, di kulli mri'in, yawma idin sya'nu yugni. Umani manusia sa giyong kutwa masa, na mauuto niya na giyong kutwa miyakalala o pamana awid akal. Awid akal yan sa giyong kutwa pamana, kipkel kaniyan ububun, mapusyang, maulog si saging kutay manan yan na apo ya plagindaw agiw tuso neraka jahannam. Naginan manguripun Allah buntal akapa kau matanu si isa mahsyar pulaguyin no uman ni isa so pediin kagiya ububudun pa nakatiyo isa suisa naipukul kian uto kabapiad na mapipikirian na mga pipi amalian naipukul kian bakal bati oy bakal bati kakagi rusalo nga na maurina da awid kwarta da apirak upama kaad na mga bida na kanaya kibid ka na somal ka oy nana dito yemana na umani isa na ginawa nasi na gusto ama agusto karon masuin na aswata
na pupu palawi siran. Oi. Nagina ni bunta lagi ko talungan na moria mana niyan na piakas insing na piaka laklaka tantu. Ikadua margen ama penggulaula ko kapakaumatan si salungan na mori. Na yung ka iya kateru Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran atigina yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Ayamana utuna suwatig wallah sugawi aso mga manusia na po katindig sa hadapan ukadanan ulang-ulang wano alam. So ayamana uto na kenapa karipaka uuntuda, kenapa ka pakai iga, kenapa ka dipakan dedalakawa, kapaka titindugin ka. Naupa manian kamera ot karo sa 50,000 ragun. Nama tak mati kapaka titindug. Oi. Naino to kadi ko umpo ka awa. Nakagi pekela ke keadilan alang semanga malaikat Allah. Kaapia siran nama kasih asap. Aging ko to mga malaikat Allah ada mga kateru aya budita biya seordir Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu ya mana niyan na piakas insing tua masa piak kalak-kalak piak kawanuan aging kutu aamai ka mapadalem ta saging kutua penghukuman Allah asi isa mahsyar aku kurang so Antoni ni benar ni apa sadta mapiasa gi ke dunia. Naginan ayam mana na sumumin na kailangan na dimada sa akalian na matang biskumargen aging ka iya kapakaw masa mahsar ka makatitindi kita. Hoy nakagidi ka kung pakakan. Nadi ka po kainuman, nadi ka po kasirungan. Kada baro mga palaw, mga kayo, mga building. Kada. Dabaw ng mga kursi akong tudan ka kami ko ibarat na kergenang ka. Nana, dito mana niya na sumumin, naigi naman ito ketanudan niya nuto. Nadi makapanisukay sa di kapakanggalabak sa mga simbak wallah mga amalu salih kapiya apa parangayan kagi na ni ato na ini na magan sumagaan na kudakaro udi na makabud makadirisu adi kadin makaot saging kutua penghukuman Allah subhanahu wa ta'ala nana genan mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala kailangan kadita no ng pakalilipatan ang kada nakapakatindigtan no sa hadapan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Padepan na betad o alungan na mauri o kaya panutulaw no Quran naging tingin na rijalun la tulhihim tijaratun an dikrillah tijaratun wala bay'un an dikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Ay managing kutuwa kateru Allah na biyen tu biyen naging ka iya mga mama ang mga padagang oy suwatig wallah sa mga mama ada kira na makaalang makaangga so mga daganganiran na gusto diran di kapusa pantag ko tadem-tadem sa ikwala na gusto kip tindigan ko sambayang na gusto kip pembagan ko zakat kakagiyat tigwala ay kelakiran agyang ko tuwagaw iya alungan na mauri ako sambula yang sumata sa puro na
kebalui so rarba ali-aladin aging kutua mga puso mga manusia saging kutua malaakal kapaka soldun saging kutua kapakauman yan si isalungan na mauli nagi utuy miya balui aging kutua mga mama di po makaalang aging kutua pamana dinian di kandegan seeko dinian di katidintan misi ku Allah kami akapia-pia manaria pada gangagi enggak ya pada ganga mukmin di ina mukminah di makan jikerpen saging kutai manania na degangania di gira manutu ada di mabibisi saging kutua di kapa mamasau pemamasak na diru nutung maka alang ka ketaduman yang Allah ad mana ayata amayati wallah ka maka pasadikan sumbuyang na pura para kanu kuliau lupa ka bebenugan yusu limu wallah fadkurullaha katira la'allakum tuflihun na pugalian yusu wallah sama dakal kadi kalau na maka apaskan oi na yang mana dia ada apa lapis kadi-kadi makan dagang nadi nga pendikati din tadi mensukad nanka oi na pupakalabaka na pupakalabaka pensaging kuta mga simbol sa ikwalla oi nana di na nakibaluin tanwa nuka tuntoy ya watano agi ngutua mga manoka mga roronya igira natatag unguk puerta ano dagang nga kakagi ay makna na ipengati na panagilan tanong to kao peligruto saging ko tao pamanang siku mga sir anto na ilawan o tuwa pangati ang imo ta mga dikr sa iku Allah kagito inalo yung Quran apakah ada kala niyo kadi kalukano na makapas kan oy nagianan so ay mana niyan na panganinta ang maapad tanurun oy lagi diu ang mga padagang kanu na mau maswakat to na inawaan niyo sa dagangan niyo oy inawaan niyo na mau masuk kan zakat na kagagan niyo di kanu di makan zakat oy naginan mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala panganinta at tatapnanan tanu ku Allah subhanahu wa ta'ala agyang kanan at taufikyan ikapat at tutulan sagyang kutua kababaluy walungan na mauri mahsar pihak kalakalak pihak kawanuan naging ka iya katiru Allah tigina waja'a rabbuka wal malaku saffa waji'a yawma idin bi jahannama yawma idi yatadakkarul insanu wa adna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati ay managing kutu ayat ini rupa wallah aging kutua padko mapunggulaw la batad si isa alungan na mauri naging hayatig wallah waja'a rabbuka kataling umasukad na ka Muhammad si saging kutua darapa pengukuman ku Allah agus yung mga malaikat asisa-asap mana niya nasisa-asap sa mga malaikat to zabaniya mga malaikat ko neraka amiyang ararangit sisa-asa sa mga malaikat ridwan ang mga malaikat ang mga pipiya ay pendulugiran sa mga tao apo pa kasurga nana sa mga manusia na lagi dito mamuha sisa-asa oy pagkaw nga sa alungan na mauri sa mga uripan wala sa
grupo-grupo. Umani isa ka malagi-lagi. Na sira ni may isa-isa sa lain. Na umang sa mga mu'min, isa siran mamukay mananian na lain. Walay dito. Maka sisiba-sibaya si isang kutua kapakan dedar pairan sa alungan na mauri, alangon siran din makatitindig. O alangon siran din makatitindig. Na aya malaumpan, na itiling umawalas neraka, ipakaran inian. Oy, na kesan dengan mga tao, aging kutua neraka jahanam. Na andi kasan degawan ng mga tao sa aging kutua neraka jahanam, apya kalak-kalak, along malagindab, na kata din man din manusia sumiyang betadian sa dunia. Ayaw mana niya nakata din man kadina, miya lapis ako aki. Miya lapis ako. Kada ako maka simbas iku katatago ko sa dunia sa madakal. Dako maparatiyas wala sa mapi aunot nagusa si uyen. Na misa ba perona mapuna giyang kutwa kalak na kasasawanawon. Oy, sa giyang kutwa yang mananian nakasan dengan yang kunaraka jahanam. Oy, magbuhat aging kutwa yang apa-pasadin sa dunia. Kata dengan yang din aging kutwa mga kalalalungan. Di mga pipiam yang galabakyan. Si iku katatago iyan si sa dunia. Lagi itu isabab asu kafir, mga kufar, mga musyrik, mga munafik at itu na ayamat tiruilan na ya laitani kuntu turaba o di na ya laitani qaddamtu li hayati. Ayamat tiruilan na uba buda akna kimi pangunaan sa dunia akan si ikwalong anak na mauri. Ayaman na niya na uba akambu miatur du suwalong anak mauri. Sadi sa aya ko miatur du sa dunia amini bugaga kan suwalong anak na mauri. Na ayam ananian na ro miat taguso miat kalal akasendit na kagida balini yang kadimutu pekan dutu. Oi, miat pasad. Na ande mana di ka pakau mo miat kalal akalak. Oi, sawan. Kakagi di ka ketabangani amaka, si karomang ka, si wataka, si pagaring ka. Kakagi pulagu yang kanian. Tili ko dengan yan. Kaya pagapas niya nagiginawan yan. Oy, si isaging ko tayo mananian na tempo amara akakil ka si isaging ko tayo masa akapakatitindig sa hadapan si Allahu subhanahu wa ta'ala. Pada pensaging ko tayo mapembetad si isa alungan na mauri na giyang ka iya katiru Allah tigina yauma yandurul mar'u ma qaddamat yada wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Ayamano to na suating wallah sugaw iya alungan na mauri amasan dengu mga manusia, mga tao. So karagnian sabab ko kailayan yan si kumya pasaduliman yan. Ay man niya nakiling nga sumya pasaduliman ka. Ginawang ka. Oy. Kakagiya si sagim ko ka petimba kaon. Nakidor pa sulang-ulang wana miya pasad ka. Kidor pa. Nana miya ko kumkaro dun pada ginawang ka, hindi madakalon, hindi mga papanadun. Nami ko ay miling ka. Naupa makasi umarata na sanggi bukas ako. Nagyong ko to mapiang ka na isa-isa bukas ako. Nana. Miya ka umar ka ang tuwa, miya kalalakalak na pangandam sa giyong ko to amay ko sa kay mga pututalan. Oy. Timbangan aging ko tema na niyan na
miapasad ka. Nagitu maturuk mano da parateya tiali kudanian swalungan na mauri. Atingina, hey ubah ko bumimbelo ya buta bayanak ka. Oi, kakagigi mo ta umuloy upama tingin nga muloy ako bayanak na dia kena ikegedam. Agiang ka iya punishment sa agiang ko tayo mananian na neraka jahannam. Nama pugiloy niya na ububu miatay mimbaloy na bayanak alay do parateya mga musrik. Ambuloy matay ka tingin na mimbaloy ka buta na din digan baka muot. Yan na sumusrik. Na dini ang perhatian soal mana mau. Nah gitu ba? Ayam anak mampu betada game kutua ketaling umaan tanong agi utus soal mana mau. Oi. Pada pernah buntal o alungan na mauri naging ka iya tigurat Allah subhanahu wa ta'ala yauma tabyaddu ujuh wa taswaddu ujuh. Dia tigu Allah aging ko tu agawi alungan na mauri na adin na mga buntal apa kata ita ini adin mana mga buntal apa kay hitam-hitam. Na isa panana nakakakuko mga ko ginawa nga. Upo na ri, ayaw niya so akarona, mimbuli ka, mikulin teman. Nami atang daging kutua mana niya na maragan. Nagupo ang kapman, makatataid, makapuputi. Ay nami atang kadaging kutua mana niya na kamapiaan. Na makapipi ang ginawang ka. Oy. Nagina, so mga tao, tiali kudaniran sa agama, Islam, kaairan tayo di sa dunia, sa giuti, miya kabalang bangkiran, kung kapakapanggalabangkiran sa mga paratiya, mga simbas ikwala, mga galabag ka mga amalu salih, nakagiya sa dunia iran, nagiutoy mapungbuntalirang sa alungan na mauri kakagir usilan din miyara utak kapatay apa kaitam sa mga buntaliran. Ayaw maana niya na isa ka grupo alam din maitam. Oy, ang mga tao na yuti mga padananaon kung kapakaw sa alungan na mauri adua makapuputi, makaiitam. Na sumakapuputi, nasigura dua pa ka surga. Na sumakaiitam, nasigura dua pa ka taam sa aging kuta apoy, si kunaraka jahannam. Oy, gina. Pada pensaging kuto ayat tanapian tudu Allah, pekang gaya guna si iku mga mukmin, miya maratiya, nagyan gaya tigu Allah, wujuhu yawma idin nadira ila rabbiha nazira wa wujuhu yawma idin basira tadunnu an yuf'ala biha faqira. Managing ko takatir Allah sangut tapan kurupaan yan kumapanggudaw sa alungan na mauri na adin na mga para sa saging kutuagaw iya alungan na mauri mamumurag o kapakatataidyan pagilay niyan sukad na niyan na adum manatig wala mga buntal sa giyong kuto mga gawi makalilim penong kakagiyama tapian adin na penggulaulaan rekanian na marata. Ilang ka amiku miyagdamta aad na penggulaulaan rakata amarata na dito na kaya baka pipiya agian ko to ginawang ka kaya mananian na amay ka pagilay ka na so paras ka na laidway mananian na titud na makarundan may ilayro na giyan ko to ato na ini na di ka pipiya ginawa kasabab sang ko to katawin ka
sa ayam anan yan na siksa nga. Oy. Naginan. Ayam ana na dua buntal man. Mamumurag san ko to kapakatatay din. Apilay niyan su Allah. Gina nami kumakaw masa surga. Oy. Akilay usu Allah na ikadua mga buntal. Lagi ko to mga buntal na makai item ama karurundan sumanga buntaliran sabab saging kutwa maantapiran na adna penggulaw na ang kirana di mapia. Karagi sa mga malaikat o zaban niya na bubupulagin. Kaya mana niya na pelundutan kaniyan. Kaya na tumun niya na mapakadepuk yan saging kutwa naraka aging kutwa mga tao aanto na iniba na patot so kau lugidan si saging kutwa naraka jahannam. Na mga uripan Allah, mga mu'mina, mga mu'min na ipangangalakatan wa kay sa ginawa ta. Nung na ba matagpangalakat ito? Oy. Kabari kiti naman isa na miya ka sa kamukwalungan na mauri sumay to na gito sa kubur. Nami puno to sa walungan na mauri. So ay malaon nami ko mau masubangkit. Oy. Iti sa mga mu'min na makaalaang kutwa kalakiran sa ikwala, makaalaaging kutwa imaniran sa ikwala, makaalaaging kutwa mga simbayran sa ikwala, makaalaaging kutwa mga galabakiran ang mga amalus saleh. Kasabab sa aging kutwa laydiran o siyusuluan sumapunggulawla sa ikwalungan na mauri. Dito sa mga sahaba, alaydiran o pagilayin. Dito madakalo na pumakaguro. Oy, bula ba uro ni kita sa isa sambo yang siyaga dan ang mga ayatan na ayaman na niyan ng mga punishment. Ang mga maragan si kunaraka kamaka utantang siranjo. Oy. Pada na inirupaw Quran. Anto na iniba na ipkelek. Naging ka iyatigu Allah. Thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. So wala na ipagisiyan sa giyang kutagaw ikutaw. So ini pangalimu yan. Biray mini pangalimur ka wala sa giyang kaya dunia ko katatago kasi. Latohsa di kaito miha kadakadakal na ipagisiyan rakaw to. Dahil di barato kaya beginian ka sa mala alimu tamu. Nanto na kaya ko ang kasi, nanto na kaya usarang ka saya. Nako to sumar ganun. Oy. Miya tiru di ko mga ulama at igira na suwaki sumatemu ka halal napakaisyu amadakal. So mati mo ka atamo ka haram na diri suwa punishment siksa nana gingko tuwa kaya ko ang na halal na giti pa mana bagi beti-beti ka o anto na ang tuwa pugusara na kaon basi ko mga salakaw adi kabaya Allah na panama na maringka iaya kapagkusarang kaon nasi iko kebubayaan wala agusus yuguin. Oy. Kami ka pasakasagin ko tang mga pakaisir. Kaad na miya panutul. Kuisun sa alungan na mauri. Namay kadinian masmug. Na kepakayat terunong malaikat. Asumbegang kay ni ko urian ng 40 ragun. Na 40 ragun na makatitin ke rukman. Na maumap man ito na ka kusay sumbeg ko ni pito manangka. Na isan no to amarag na punishment aging ko to kapkutinian. Lagi tu miya kapya-pya naging ko to mananian na miya mu'min ka na katawan na kaaging ko ta pugusara na kakutamo ka. Oy, katawan ka.
kakagis ka na mukmin ka na adong penakataon ka sa ikwagama. Giti kaya kapiapi agi mo tuwa ad nasabot sa ikwagama. Oy. Kagiti ti wala dia ki maka pedagit so anay lemu yan agusuda. Di maka pugisin. Kagi namba. Nana. Is tanong adong penakatir wala tigina wa amma man utiya kitabahu wara adahrihi fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. So manatig wala so amay ko ibigayron so kitabian aso suratan ko miya pasadin sa dunia amapi agumarata na aya ka kawaan yanon nasisaging kaaya ato na ini na likudian penabasan yang kekawa sa tampar sa kasasanguran nanana utos sa kereg-regnang ka ayam idi da sakaroon na langwa na marata oy na andin ni giuti manggulaula na maantap yan dinaging ko tayo mananian na kapakadempungian sa giyong ko neraka jahannam sa giyong ko neraka as-sa'ir oy na isa na tunay ni ba na pakalakalo umubud na may ko ipumugay sa mga kitab ko man ni isa ang manusia na ipagkalakataon na ubatabon di makawas sa tampar sa kaunaan kaaya ka kuwa taon na si imukit sa tampar sa diwang kaya likod nagupong giti manggulaula na mihatagad sumaragan kaya mapatiro ating walau manusia na ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabiya ay uba ko muda mako akitabak na ya kadiyo kang kasabutan nonton ni mapungulaula ko ay mana niya na maalang-alang adik ko lagi mo kami akatana mga kagiya uma nakalakatan nakataya-kataya oy dito suka pinatingin ato na niya pia sumya kay itu na din nundin malapas oy alangun niya miya kalaguk miya kasurat sa gin kaya kitab nana ginan mga uripon sumumin lagi itu umanin salongan magubina tingina anto na mapunggalubaka ka na mapi akisurat at mga kitabakan kagiya miya itsipya na malumadakla mini surata marata katawan ka manangot na di ka pakanggalubak sa di mapia oy napkitong ko naging ko tayo mananian na ginawang ka saya tanong tama na sa gingayak at tiro Allah tingin na mada ajabtumul mursalin ipagkaisinan wala sa ikong mga tao oy mada ajabtumul mursalin ato na inis bagyo sa ikong mga sugo tiyari maayon suya mananian na pitiro irarkanu apung wala antawa ka dan yung tarima na piyakalak-kalakap na nga di ka makapumagakala tapi ang mamagakal ka napsuk si agaw lima nga agu sumari ikaagugiyang kaaya mga siking ka oy na isa na napiakalaklak nakagayiman to na daang mga rasul na mga nabi nayaki isir ka anto na ay isumbag ka o pitiror ka o mga ulama iyong akatawan nirang sa Quran nakatawan nirang sa hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam tiyari ma iyo to antaw akadan yung tarima oy nagina sumasaan nuri kaaya sambi o mga nabi na mga rasul na sumanga tao at yasabutan niran sa Quran na ususun na Rasul sallallahu alaihi wasallam so sa bapro na pagnintan si wala kamulian tanwaya nagu anto na iniba na pugisig aging kutwa katawitano sa aging kay mananian agamatano na ayaw mala na suparatiya makadakal sa mga simbatan wa kurik na makadakal sa mga galabakatanong ang mga malusalih sa sayat tanong utama na assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.